Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayawon ikaw, O Ginoo. Unya ang tanan na mauli apan miadto sa Hesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug bilingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babayi nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Hesus, magtutudlo kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbatok kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay sila pamahawa. Una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babayi nga nagbarog gihapon didto. Sa Jesus mituyhad ug miingon kaniya, babayi, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir, siya mitubag. Kung mao ka na, sa Jesus mingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang number one nga kaning attitude ni Jesus para sa mga makasasala, dili gyud ang pagsilot. Ang iya gyud na sa iyang kasing-kasing mao ang pagtangtang sa sala gikan sa tao nga nakasala. Kamo sa may inyong number one nga aksyon basta makakita mo makasasala, pagsilot o pagwagtang sa sala? Adi mo ka picture? Para ng inyo bang anak na tapulan kaayo, unsa may inyong buhaton, kasab-an ang tapulan o kuhaon ang pagkatapulan? Mamoy tingog diha. Ang kasagaran nato, kuhaon gyud ang tapulan, dili ang pagkatapulan. Mao na kasab-an ug maayo yag magpabiling gyud. It's a puira. Pareha ng kanisla Brad Paul na man sila kompanya na ay empleyado portig yung tapulana. Bisag kung sa isogo ni Brad Paul, sige lang yung kapalpak kay tapulan kayo. Siguro yun ko gina Brad Paul nga pahuway lang sa dong, pahuway lang sa day kay mura magdita magkasinabot. Mausa na din is ato ang kanang tapulan, atong
mapaon, ilisa na to kugihan. Ug mao na ang atong paradigm. Kang Hesus lahi. Ang nakasala, paningkamutan nato nga mawa ang iyang sala. Dili silutan tungod kay nakasala. Mao na siya ang tinuod nga kaluwasan. O mao ni ang para nako pinaka nindot pero pinakalisod na iprogram sa atong hunahuna. Kanabitang dili kabayad sa utang sa may buhaton. Kasagaran gyud ikiha. Unya pabutangan pagyog sana co-maker. Aron og di kabayad ang co-maker maoy paninglan. Pero di kita makapaningkamot nga ang iyang kahimtang nga dili makabayad maoy atong tabangon. Dili ang atong kahimtang nga wa mabayre. Muna si Jesus iyang pangitaag paagi nga makaamgo ang mga tao nga kusog kayo manghukom. Ingon siya, sige, nakasaman ka ni naamnas balaod. Hala, kinsa ninyo ang wagyo'y sala, mao'y mo naghapak og bato niya. Kay tinuod man kaning patyonon. Wa na inihapak, nanguli, naguna og lakaw ang mga tiguang. Kaning mga tiguang mao man mga buangon sa dusahay. Kana bang murag sakto kayo ba? Kusog kay manghukom. Murag yung mabitan na kita mo ingon denta. Sa ato pa biyaning katigulangan. Kana yung katigulangan or ang atong term anausay maora ba ni naandan. Di gid nato supakon kay maoy naandan. Di gid mo patoo sa mga kuan kay kami ko'y naguna. Kadaghan sa mga naguna nga naulahi matud pa ni Hesus pariha ng naguna mo katao kamaomong mo text kamaomong mo operate anang cellphone kamong mga 80 mga 90 na edad nauna man gyud mo kamao mo na dili bisan gani kana mga 70 60 munas ginhawa dinilang muanhi dinhi maningkamot kita og selfie pader selfie ta kurog-kurog ang kamot aw kani blurred gyud kay ning resulta ni ron ana maningkamot gyud ba alope kita sa mga batanon ay paana din mauna sila muna matud pa ni Jesus ayaw i-impose ang imong gihuna-huna nga sakto tanawa sa imong kaugalingon ugwa ba kay imo sang kaugalingong sala. So para ni Jesus ang makasasala dili pwedeng mahimong maghuhukom. A sinner cannot be a judge to a sinner. Gilingi anay mong tupad ing na sinner ka. Pumunta na ba sinner ka? Niya mo ingon gani siya. Oh, sinner siya. Ay kughuk me ha. Muna ka mo mga ginikanan, kung sinner mo, ay mo pagsigig pangasaba na inyong mga anak na sinner sad. Kamong mga asawa, ay mo pagsigig yaw-yaw sa inyong bana nga sinner. Kay otro man sa kang sinner. Niya ang mga bana, di sad magyaw-yaw sa mga asawa tungod kay sinner. Otro man sad kang sinner. Ano pakaron ingnon man kang kunuhay tarong kay kastanan. Og kun ato ning buhaton, porting nindutas katilingban. Ana ay asawa karon nga gusto na makigbuwag sa iyang bana kay very irresponsible na addict sa cellphone ug sa bisyo. Nya akong giingnan kaya sige man siya patambag nako sa text nako ay og mao na imong hukom pamutos dayon
Siya di masan mahimo pa din kay naama mi anak asa man sa kupadong naraman din na ay ayaw pamutos. Siya may masan pa din unsa na malay future na mo. Nako ay ayaw na pag-una ng future. Una-una ang present. Kay basig ugma patay na ka unsa pa may future. Karong adlaw sunda ang Ginoo. Unsa magi gustos Ginoo pa din higugmaan ang imong bana nga way kondisyon. Musunod kaniya sa sus asa kami ani dadon nga bisyoso man kay nako. Aw tanawa lagasa mo padong. Susperte naman giniyang ratula. Ako dahil ibutang response kapoy mo sa sige basa ning text nga sige reklamo. Iya jud kong pasultion unsa giyang buhaton para mausab yang bana. Ako bitang tiksan relax lang hihihi ana da hilom lagi karong buntag na text nako nangadji ko no siya unsa man is father bati man kayo tambag relax man niya hihihi gisayon na lang siya sa akong kahimtang karon ampo ko no siya mais Ginoo sus kay ang enlightenment ko no sa Ginoo niya ningon man ko no relax lang sakto des father day pero ang sulti ko no sa Ginoo niya nganong nahadlok man ka kung ang imong bana irresponsable nganong nahadlok man ka kung wa na mo'y maayong kaugmaon nganong nahadlok man ka ng imong mga anak matakdan sa imong bana wa day kay salig nako nga pwede nako usbon ang tanang butang gikan sa bati ngadtos nindot pwede gani ang kangit-ngit himuon akong kahayag daghan ako no kay gipangsulti ang Ginoo ba ang jutay nga pagkaon himuon akong daghan ang kanang dagat himuon akong agianan di day ko kahimo ana bisan ang patay ako maganing buhion wa day ka kahibaw ana huwag tangan ang imong kahadlok kay maunay sentro sa imong kabugat nga gibati dili ang sala sa imong bana dili ang kinaiya sa imong mga anak dili ang panghitabo sa kalibutan ang imong kahadlok sus pagkahibaw ko niya ani na relax ko no dayon siya ana hibuong sa siya ang iyasang bana relax na sad kayo niya for the first time ko no iyang bana ni paraig niya niya ningon sorry ha nindotan ako sana all nisangay ko no sorry for the first time niya luag na ko no kayang gibati nako kana mintina na di ba ugma wa na mo'y kaon ugma basig mapriso na imong bana ug masakpa na sa iyang bisyo basin ugma ang imong mga anak masakpan sa nimo nga ni bisyo na sad pero ang nakanindot din aka mahadlok nga mohigugma nila din aka mahadlok nga mopasaylo nila din aka mahadlok nga mamatay ug magantos kuyog nila ug mao kana ang nahitabo sa unang pagbasa si Daniel ningon siya di ko mangilabot sa dugo nining bayhana nga inyong gihukman pasabot ni pabor siya sa mga makasasala sa gitan-aw bas kalibutan nga makasasala didto siya ni pabor so kung musupak siya mura siyang nilaban posible nga iapil siya patay mao na iya itong gibarugan mukuyog ko sa makasasala mahigugma ko sa makasasala pero nangitag kamatuoran ang Ginoo mo'y nagiya ni Daniel unsaon pagtugkad ang kamatuoran og nasakpan ang tinuod nga sad-an kadto di ang mga judges mao di ito sila yung mga sad-an dili si Susana mawa gyud ang atong kahadlok mga igsoon muna sa ato dinhing
tubag sa Salmo. Saan itong tubag? Tubag na to, Salmo ba? Bisan maglakaw ako sa walog nga mangit-ngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Kinsa may makahatag natog kahadlok kung tinuod gyud ta nga kuyog sa Ginoo. Mao na dinis atong parokya naningkamot ta pag-relax nga maligya lang tag slot para sa atong project nga porting dako ag kantidad, no? 35 million bana-bana. Sige na rabag trabaho niya. Wa man tay kwarta. Nya, relax ra ta. Palit rag slot, matag usa, apil ng driver sa balhabal, palit og slot, apil na gani ang mga bata. Bata nga, di na kuno modua, naiinahan nga, gada siyang anak kay nihatag og sobre kay mo palit og usa ka slot sa atong kaning SBF dag na 500. Natigom kuno to siyang anak sa iyang pagwa na pagduwa sa computer. Kay fans man kuno kay ang anak nako. Iyang gitigom-tigom ang iyang kuan kay mo palit kay siyang slot pero gipunan ting ito sa mama wa di sa to katigom ay 500. Pero kanang usa ka pagdasig ba sige ingnan to sa mama katigom kag 50 punan ako usa ka 0 kapalit yung kag slot tigom to siya depende ram na sa gimmick sa inahan. Pero inana ba relax ra kaita tungod kay ang atong gisaligan ang Ginoo. Ang importante lang sa atong kasing-kasing siguro ta nga wa tay sala o kaha ug naatay sala naning kamot ta pagbiya sa mga sala. Manindog ta mga makasasala.